Aglakaw ta karon natay adtuan nga birthday. So kani nga vlog is family vlog ni siya. Birthday sa mangod sa akong wife na si Colette. Happy birthday. So tara, adtuon na to. Let's go. Ate Colette. Basa ha. Ate Colette. Ate Colette ni. Yang number, yang edad ni. Colette. Ano yung spelling? Gibali man mo ang letter C. Tapos yung Happy birthday. Ako yawat dara. magpakals din karon guys. Nawa mga handa. Litson na lang yulat ba? Ha? Cake Ha? ate oh. Pangtakloban pa ang mga foods. Dire ang cake. Ay, sponsor sa cake. Oy, dili ako. Dili na ikaw. Kuan lang ko, sponsor lang ko sa Tingog. Tingog. Paano nag-sponsor na? Si Arlene, si Pumboy, si Mama. Ako ang sticker. Akong maambag sa pagkakaroon ng tubleron na gyud. Man tublero. Mukanta man daw ko ka. Ay, tawag ang birthday girl. Ano yung mukanta mo? Wala pa gani. Yeah. Ha? Wala pa gani nagsugod murag. Ay na lang gito yung bagi mo Tingog. Maloy kasi yung mga audience kung kanta ka. Oh, dili gito Gi-unbox na ang cake. Ito na boy. Nag-struggle. Shit, di gani mo hinga nga scotch tape ay. Nag-struggle pa siya mga igala. Kung na Squid Game dito sa Pilipinas siya. Isa ni siya sa mga Oh, challenge. ito ko camera. Ay, niabot na din birthday celebrant. Wala Naulaw pa man sa camera kamera. siya. Naon, sa aon na ni karon. Sayaw ra ba daw ni siya? Kapalit aning sa handa. Oh. Oo, sa boy, dubi okay, 1 hour later. One eternity later. Koko! Unboxing sa cake. Ito na ate. Sasunani time. Kay ang cake, dugay kay maurot nabtan kisa ka si Mana sa rep. Ay. Balag gamay nga cake ba? Basta kay from the heart ba? Okay, Ay. yo. Oh, Morning cake. Morning yung handa. Ba. Chicken. Ay, chicken. Lauya. Sausawan sa cake. Dada diyo? Isa. Oh. Okay, Father, Son, the Holy Spirit. Bless us, O Lord, and bless the worship that we receive from the among teacher Christ our Lord. Amen. Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. To you. Ate, baka ka to. Birthday din mo. Wish. Birthday din mo, normal dinner na. Tara! Ako na, Maya. Ako na sa sipon. Oh. Ito yung gift ka natin. Sagan sa? Unsa man imong gift? Katong kagani ha? Katong cards? Bagong hair ha? Bagong hair? Bagong hair ha? 2010 new look. Wala pa nag-ready ang dito handa. Ready na ako. Karon pa ko nagpa-new look. Okay. Ikaw lang. Wow. Ay, pag binuwan mo. Pretty. Okay, Kendra. Celebrity na sulod. Oh, di mong wish ka kanto. Hala. Yeah. Si Mama. Oh. Amo na na.
ang wish is mukaon ko karon daghan. Aw na. Tol, ano sa'yo ang wish kang kulit? Dili mamalikas. Pagiyagin mi tala ng quiz! Ay na mo pag-quiz! Ay na mo pag-quiz siya kay nausa na to. Majority na. General Na to. In general, to siya nga. Nausa na to. Majority wins. maura dito ilang wish guys. Dili mamalikas. Be tawagon na tong birthday celebrant, ipa-istorya na to dress. Gwapa daw siya pero mamalikas lang. Birthday girl, slice na yung cake. Birthday celebrant. Kaya ulo-ulo mga birthday celebrant. Saya ang beauty. Lagi gusto niya mong muwana nga. Labay bitaw yang ate siya lamin ang bupailog. Ipo lamin ate ga suroy na sa mua. Demure ba? Chat nga pa. Pero kung kita to yung uban, di wala, ga backstroke, ga butterfly, kung style. Saan may? Mana? Joshua, anong wamin mo Gioban Joshua ha? Wala, nananaw na magina siya vlog ni mo yan to. Ha? Nananaw na magina siya vlog. Yan na i-clip nito Ah, sa round okay. yung vlog. Maulaw sa dana ba? Naisa nga katulgo na ganina na siya katulgo. Bakit na? Okay na ka boy? Birthday girl. Gulam na ka. Ay, silent lang tayo. Silent lang kasi yung boy, okay. Dagan kayo gikaon niya. Nawagan na yung gikaon. Gulam na kayo, pero talawang siya. Ah! Oh, grabe oh. Balik isa ka kilo na ba? Mag-speech na daw atong kuhan. So, ang birthday celebrant. Speech na si Nati Pits. Anda. Baba dali ate kulit. Gwapa siya, dili. Papa. Gwapa daw. Oh, gwapa daw. Sige. Dapat iingon mo na so sa atubangan sa kamera. Balat Ah. na lang yung iingon. Ah. Inani Sige, pagkaingon dito. Maganda ako. Oh, wala ka lang. Grabe. Boy. No one can daw my Wow, kagit sa to, English pa. Kwanto ya. Okay, butang Sige na ang cake ko. Paksiya na. butang yung main dali yung more. Take ka ng Cake nga tilaok na taman. Legit. Ba? Legit nga tilaok na taman ba? Ay, blueberries na ron ba? Ay ba, blueberries? Baba cake ko. Sige, open. Ano yung ba? Pakita, uy! Thank you, just na doon. Ha? Thank you, Ate Lalen. Thank you, Ate Lalen, Kuya Justin, Kuya Marco. Manapin. Napa. Napa. Ate Boy, Ate Kissy, Margie, Mami di. Unsa? Balik. Balik ko, no? Ang gilog, ang gilog. Sige. Ate Boy, apil. Ate Boy, apil. Ana, ang pretty, oh. Ah, not worth my time. Save your energy. Grabe. Ay, almost no. Walang bugok, basta kay English? happy. Wapa. Dubaan. Dairy ko mas meron na din. Ah? Paganihar kay Kadyaboy. Lain lagi kaya. Na? Dami ko. Ako tilawan ka na. Pag-uwi, mama. Magpasalamat ka sa galoto. Thank you, mommy. Ito yung mommy. That's my mommy. Yung mong sister na. Ako na mommy. Tapos may mommy. Na, my mommy. Mama, na ito sa gawas. Tapos may mommy. Na yung mama nasa gawas. Sa babi? Mommy Martin? Sa babi? Uy, kaglumbia ron.
Grabe ba? Miss ka dili ko makanta mo ka na lang. Kagit, kagit. Kada dili ko tayo ko karaoke. Nag-ignore mo nila kung sulod yun ko. Nagkanta gali ka, bisag dili ka na nakanta sa imo no? Oo, sakto. Sakto ba? Sakto. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, prospero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.